nangyari dito? Dapat mo andar ni. Pirated ba siguro? Pamamahay ko to! Tayo na kung makatila o ilan eh. Ano nagkaroon din sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong pamilya na puno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong ipangita na puno. Sa impangitan ni mo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa aking panibagong unboxing vlog. So, naabot na kita kong i-order. Yes. Kung sa kaya akong i-order. Actually, gabrihan ako. Safety ko lang niya. Pero, one gapon. Wala gapon ako gitanggal ang pabura para excited tayo. There we go. Huh? Muna paborito na vision na YouTuber. Wow, napakaganda nito. This is warranty card. Ito ang Boya na lapil na wireless, no? WM4 Pro. Lapil ni nga wireless. Yun. Para kung mag-vlog ko kung sa gawas, hagip ya pon tingog eh. Sama ko ilapil niya pon dre. Kani siya. Dili siya wireless. Kana gaytong pag ako idis, mao ni ako istorya. Mao ni siya. Mao ni siya buya gyapon ni siya. M1 plus katong sa gawas jud ko. Mao ni siya Boya MM1. So, mao ni siya. Mao ni ang forma ni. Yan ako kailangan ni tapos plus Rode microphone. Yun, no? Mao ni ang baterya ng Rode. No, battery. Nagya po ni siya yung battery kagmay kay battery. Asan po? Dua battery yan eh. Mao ni battery. Nita. Mao ganing pinaka-excited. Napalit na po ni sa Shopee is 3,600 plus shipping fee 50, no? 3,650 yun. Okay kayo kay 5 days lang abot na. Mao ni siyang warranty. Legit yung kayo na siya sa sticker. Legit yung kayo. Tapos manual. May pouch. Pilit na ito diri. Legit yung kayo. Ginaka. Sos ginaka. Oh yeah, baka naman. Ito ni siya ang lapil. Mao ni ang kuano. Das. Ha? Excited sa mga kasama nito. Bigyan na to.
Dua ka battery daw kuno ni. Paano na to? dili dili ni siya bugani. Gagmay king battery. Ito pa pinagagamay pa ni. Andamay niya. Nako, yes. Excited ko man. Pero, saan ako? So, kung man kay gabiin naman po, dili na po kuwan. Mangita pa po bateryan eh. Pandamay. So, take it out. So, karon mga kabingga, nakapalit na ko og battery. Kaya na po masulod ni Rodrigo di ay. Mao ni siyang transmitter kung asa ka dapat mag dito dapat ang kamera tapos mao ni ang kwan singa na to pag mo color blue na siya pasabutan na mo gana mao ni giingon pusan iring. Sa itidan na ka na eh. Bro, tinood. Pusang iring. Tanawan na to ha. On. Okay, hindi ko si Mandar. Why? Hindi mo si Mandar. Tingnan po natin. Pakyasan ninyo, di ko naman dati. Anong nangyari dito? Dapat mo andar ni. Pirated ba siguro? Kasi na kuan ko ba na scam ko ni. Ano daw ni? Okay, so nagana na siya ni blue. Kapit na to, excited kay ko. Receiver. Ay kuan dire.
Kani siya pang smartphone, tapos kaning isa pang DSLR. So smartphone man akong gamit, kani lang. Kaitan hindi ta kabalo mag-unboxing. Ikapit na to desa. So, ikuha na ko ha. Check it out. Check mic 1 2. Check mic. Wa pa na ko nadungog kung okay ba. Pull na ko. Check. Check mic. Check mic 1 2. Check mic. Check mic 1 2. So naaman po dire ang kon. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Awa na to karon. Check mic 1 2 1 2 1 2. Wala na ko na kuan mao ni ang sulod dire. Okay kayo. So paminawan ako na karon sa edit. Okay kayo mga kabingka na tested and proved na nako ni. So approve kay mga. So wala pa lang ang akong mga mukbang, mga videos, etc. etc. Ito po si DJ March Barrios, ang wash out, shout out, etc. Dito na sa last episode na video na ito mga kabingka. Sige sa. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.